Hello mga kabebs, so katulo na taning vlog. So atong video dayron kay mag-unbox tag parcel kay tulo duha day kabuok parcel susip kita dere. So ayan guys. So ang una na to kay kanang gamay. So gabla na di ko na una guys karon dali na lang kay pagable. So bidewi ka na day kay eyeglass para sa akong manghot. Oo, indot ka na siya quality guys niya. If na mo sa init kay mo blue na siya. O, diba? O, bagay kay na ako. So, next is kanina pong dako. O, alas parcel na guys. Kaya napatay unom nga mo abot next day. Kay, walugod ka ba kung order? So, duha pinaabot ron so unom na kulang so upat nila kabuok guys. So sa TikTok na ko na sila duha na order. Katok ay gas og kanang notebook. Hindot ka na siya quality guys, promise. O indot ka ayo purple o white ang same. Yes, o indot ka na siya og kuan guys kaning papel sa sulod. Yeah, bahalag gipagaw na ta dere todo lang gyapon ang pag voice over. So wala ko kabalo kung pala sa pages guys kaya basta importante na ni page ay ha malawang matawag bidra siya not mo kung may page. Indot na ka na siya guys. So kana day upat guys. So indot kay mga design muna kuan sa loyo guys. So kita sa na akong mga design guys lain pa siya guys pero ang design sa loyo is parehas ra sila. Diba indot kay design so also pagipabati pag order na mo. Para sa lang design sa likod guys, diba sakto ko. Pag order na ka mo guys. Sumura da ay ito mga kabebs. Paalam. Sunod na po I love you mom.